This is Mama's camera. Yeah. Anna, do you want eggs? Yeah. Hello. Mama. Cheers. Okay. Oh, 2 hands, please. 2 hands. Drink your water. 2 hands. 2 hands. This is Yeah. Eat your egg. Go. Eta. Jim. Eta. See? Mama. Oh, kijk mama. Kijk hè. Kijk mama. Oh. Wow. Brood eten? Goed zo. Lekker. Is lekker. Maayong buntag, maayong odto, maayong hapon sa tanan. Dala nagyud tanan no. So it's already June 14. It's June 14 and it's Tuesday, day off na ko. So ako ra ang kuyog ni Ana. Ana is a little bit sick. She had fever last night. And karon medyo naalang gyapon siya pero thankfully kuan man siya no. Kaya na tanawa. So last night gusto ko nga adto siya matuw sa among kwarto no. Pero naino na may baby cam ba. So most of the time pero pag Oh. No, Knit. Was I Knit klar? We're not done yet. Want here, Mama? Okay. Most of the time, pag naa siya gimo, dili na ko siya patulgon nga siya ra usa kay mahadlo ko ba basig init kay siya tanon niya, dili may kamatngon ba. Na, kulbaan ko ba si mag-convulsion ana ba? Kadlok. So karon kay sakit man siya. Bagi pa dayon na ako siyang gusto ganahan siya mutanaw siyang iyang iPad. Ay nako. This one too? Yeah. Yeah. Very good. Kaon gyud tarong ha. So mauto, di na ko siya pasagdaan nga matug siya ra. Basta kuan, basta naa siya hilanat mahadlo ko mo. Unsa pa lang ba? But anyways, last night dito siya natulog sa iyang room ra.
Pero every now and then, ako siyang gina-check kay basun og init kay siya tanan. Thankfully, okay raman. Medyo init lang, pero madara. And kung anam gyapon siya, mo inom sing gatas, mangitag tubig, kay mo ana siya, thirsty daw siya. Thirsty. Mangaon sa mi, no? Balikan lang muna mo later. Kaon sa mi. Shout out dahil sa mga taga-Tabogon. Hello. Say hi. Di na siya. Sige, mangaon sa mi, no? Dali na, daddy. Nagkaon kong itlog. Gilantan man eh. Gilantan. Nayayay ko, daddy. Nagkaon mig itlog. Oy, ugoy, nayayay po si Kai. Oy. A few moments later. Arms. Yeah. Next, look. Hand. Hungry. Nagkaon man. Apple? Is that an apple? Yeah. He wants to eat an apple. Wow! Pasta! Lekker? Happy? Yeah. Happy! Yeah, sad. Yay! Good so. Happy. Tall. Short. Yeah. Old. Wow. She's sick. She had fever since yesterday, but now she's a little bit better. Oh, good. Si Madam Garner. Uy! She wants to catch. Candace! Wow! He's really big! Wow! She really likes it. Luto, may saging, snack ba before lunch? Hello, time check ko 2:30 na. Nag-wait ko sa akong pedicurista kay maabot siya ron instead of 3:15 sa afternoon. So ingon siya mga 2:30 daw siya mari. And then si Ana medyo irritable, so good luck na ako, no? Nagtanaw lang ko YouTube at the moment. Bisaya nga YouTubers ba tanaw ko. Medyo kuana pud no. Kanang haggard katulgon kay ko, pero moari magud akong manicurista og masayo-sayo ba. So time hamish kay time bayani nila time jud. Yeah, earlier di ani ari akong mother-in-law nagdasya og kanang kuan apple cake. Yeah. And ni ari pod akong friend kato nakitaan nyo ganina si Apple, nagplay lang ni na akong manicurista. Sige, kita-kits later.
Hello! Hello mga besh ko, ana. Alas 3:15 na and nakalakaw na akong manicurista o pedicurista. So, taod-taod na ko since nag-start og pa pedicure niya. Di siya mahal compared sa uban ba, and then kuan po siya very convenient for me, especially kuan ko na ako'y anak. Ana natulog. So, siya yung manggoy mo visit niyo ba. Naawa akong adobo guys, natulog. Oh my God. Diba? Sus, maling-maling. Diba? Kumot. Lamay ka na yung kumot sa inyong rice. Nampa. Yummers. Actually, diri na sa Netherlands na ako na-practice akong luto-luto. Kaya dito sa Pilipinas, salig naman sa mga manong luto. Although magluto ko sa iPad, sa una, but dili dyan ingon ana, major nga putahin, no? Mga simple kayo ba? And when I lived in Vietnam, luto, giguno ka ako ramang usan niya. Di sa ko ganang sigos-gawas, baka usara kakaada akong day off dito good. So, if mag-day off ko, dugay kong mata, sige, digid, kuha na pagkaon ba? Magsako pagkaon para if mugawas ko, kanang, kuha na gyud ba, kana radyong na isabot, na ila-ilang sabot, na day char. Ko'y kayo date dito. Chara. Speaking of date, di ay ba? Ako naman ang chikahan si Ruth na ako'y na-meet o nakaila sa Vietnam. Na-meet na ko siya online. Unya, niya na siya mo daw siya Vietnam. Ana siya, hey, mo anak ko Vietnam ba ya niya? Kanang, ganang ka magkita ta niya. Friendly man gud siya. So, ako po ko'y Malaysia ba? Yan, ana siya, mo anak mo midapit sa inyong area nga. Kanang asa ka nag-work, anak. Ay ko, ama ba? Sige, meet lang ta, anak. Bato dito, naglibre siya og kuan, naglibre siya og dinner. Kuan siya guys, kanang Irish. Di siya Irish. Taga New Zealand yata to siya, taga New Zealand. Pagkita na mo na siya, nabuwag daw sila siyang uyab nga Pinay. Kay, I think, as far as I remember, ingon siya, nakato na daw og New Zealand yung uyab, kadaghan na. Inko, anten, nagbulag man mo na siya kay, ganahan na daw makiminyo ang bahay niya. Siya daw, di daw siya ganahan minyo. Inko, mao ba? Kasabot sa ko sa bahay. Kaya dugay na daw sila uyab niya. Kanang murag yun na babae, baka wala sila padulungan. So, naging bulag ang bahay niya. Broken hearted daw siya and all that, char-char. I said, okay niya. Ako at that time, murag taon-taon na kong single niya. Dili po kaay ko na naka-open ba sa relationship ato nga time. But, okay ra ko, na ba, go with the flow, pero dili kay ko open sa date, ano ba. So anyways, hala guys, pag humana mo uga ng kaon siya, mag-walking tanan niya, naglakaw mi dapit sa kanang akong giworkan kay kuan man siya, walking area siya ba, kagabi na sa view, kay kanang na ay kuan dito, bridge dito, na ang tawag kay Starlight Bridge man siguro to, kay dagang suga ba, and then na fountain niya, na ay suga ang fountain sa bridge. Ito, naglakaw mi. After that, nanood mi og mall, kay kanang doon, atom ko magsakayan sa mall dapit. Yan ko, after ani mo, ulit na ko kay kanang work pa man ko the next day. Ni Ana, bitaw na siya ay nga, kanang, di ba daw ko ganan magkuyog niya sa iyahang accommodation, sa iyahang hotel, ana. Kay at that time, na siya, mupuyo siya, medyo dugay sa Vietnam, kay na siya project dito. Yan ko nga, dili lang ko kay kanang kuan, kanang work pa ko ugma, mo sayo kog uli. Yan naman siya, uy, sayo pa man, kanang mag-swimming lang sa ata. Ko, char, swimming. Sayo swimming on dito. Mag-swimming dyan. So, ano siya. After ko niingon nga, dili ko mukuyog niya. Mura siya nga usab iyahang kuan ba? Iyahang tono. Yan na siya nga kanang, kanang, maato ta sa kuan na mall na. Ko, okay. Muto na katamig mall. Baguman ato kay medyo kuan na kayo siya, mura siya sa puton. Mura siya, saan man siya, uy? Pag ingon niya nga, yan na siya, mauli na ko. Inko, okay, sige. Ganahan ka, pasakyan pati ka dito o grab or tabangan pati ka i-book o grab. Kaya bago pagod siya naabot. Yun siya, no, it's okay. Yeah. Before siya nila, inko, nara ang ko, dira, nga muna siguro na imong grab or na may taxi dito. So, siya nga, kanang, nagkalipto na siya, yun ako, siya, good luck. Yan na siya, nanapag ko nga,
Look, strange. Aning to, ano eh. Yan, arpag ko. Thank you. So, lahi na ito tumuog tuyo. Eh, feeling ako, ang tumuog tuyo ato, one night stand. No, guys. Careful mo na inyong mga kamit-meet, no? Huwag ka na inyong mga kailang foreigner online. Kami ato, dili mi igat-igat online, ha? Kuan ra gyud. Kanang chika-chika ra ba? Walang halong igat-igat. At that time, wala sa guyab ato nga time. So, if ever na, tuliling ko ato, og nikuyog ko, wala rin siya kurat. Joke, bitaw, pero actually, wapag ko sabayan ng mga mga one night tour ba, ha? Iwasan sa puning kaon eh, sabi na sa ko. Yayay ka? Yeah. A few moments later. Pizza, mga on. Pizza ramiron kay. Way loto. This is buy one take one dito. No, it's promo, but not buy one take one. Pizza. She said pizza earlier. Pizza. Pizza. Ikaw. Pizza. No. No. Mama. Mama? It's mama. It's for mama. Yeah, mama. Mama will eat it. Ngaon sa amin, no? Nara, oh. Tag sa aming rot, pero Mama. sure ko nga di You ko want to cook kaharot. yours, or shall I do it? Yeah. Ngaon sa amin. Time check, alas 8 nas gabi eh. Pero hayag yapong kaayo. And natug na si Ana. And bago ra ko naman. Nihayag ng kalit. Pangutaw sa mga pangtrabaho ni Ruth. And si Ruth nang hugas na sa mga kanan. Kuan dahil no, shout out sa mga grupo ni Bella nga nag-comment sa atong latest video. Shout out. Shout out. Shout out. And kuan dahil happy 3,000 subscribers sa YouTube. Kuan na siya no. Taod-taod na ko nga 3,000 subscribers pero kanang wala na ko gi-display ba. And wala sa guna ka-mention, I think, ana sa akong vlog. So, dagang salamat sa subscribe sa among channel and sa mga pa ka-subscribe. So, please do subscribe. And please check our Facebook page. It's G and Fam in Holland. And naami TikTok. Pero di kay ko tiguan sa TikTok man. Tig-post. Pero Ana's Mama. Makita nyo sa ubos. And G Wonder sa Instagram. So, maulan to atong pa-vlog karong adlaw. No? Wala man kaayoy, walay ganap kay balay ra gyud tarong adlaw, no? Mama's life ba? Kay mulagi na ay gimo si Ana ba. So mao lang to no. Salamat sa pagtanaw sa among vlog karong adlaw and amping mong tanan. Mush babush. Babush dodong. Babush. Babush mush. Babush.